Ay kaduhang Korinto 5:21 gingon nganhi, walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So mo lang atong isgutan karon apan sa dili pa magampo na kita mga igsoon. Among amahan nga labing gamahanan, Lord God, dalaygon ka Ginoo sa among mga kinabuhi. Salamat kayo Dios sa imong pag-uban, pagtabang, paggiya, uban sa tabang sa imong balaang espiritu, ug among gihangyo nga padayon ang imong balaang espiritu magauban, magagiya kanamo, magalamdag ug magapalabas sa imong pulong sa among pagpaminaw karon Ginoo. Ubani kaming tanan, giyahay kami, Lord. Lord, ikaw lang yun, Lord, ang magagamit usab kanako, Lord, nga mga instrumento ni kagabion, Lord, uban sa imong pagiya, nga dili ako magalimit sa akong mga natun-an, kung dili unsa man ang may padayag kanako karon, ikaw lang yun, Lord, ang mamuhat ug talagsaon, O Dios, Lord God. Andama ang among mga kasing-kasing kunahuna, among mga igdulungog, Lord, nga mutuhop gayud ang among madungog karon nga imong buhing pulong gikan sa Biblia, Ginoo. Nalaygon ka, O Dios, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. So, kaduhang Korinto 5:21 ang atong kuhaan sa mga pagtulun-an karon nagabion sa pagpadayon nato sa pagpadulong sa pagkahisama sa kinayahan ni Kristo Jesus, mga igsoon. So, ato ning giuluhan og ang atong pagkamatarong. Ang atong pagkamatarong, una natong punto, anaa nagikan kang Hesus nga walay sala. Siya nga balaan, siya nga perpekto, ug walay laing balaan ug perpekto, gawas sa Dios lang mga igsoon. Siya ang walay sala. Unang Pedro 1:22, wala siya makasala o mamakak, ug makita po nato sa Isaiah 53:9, giandaman siya lubnganan tipon sa mga kriminal, gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og daotan o makasultig bakak. So muna ang atong gikanan sa atong pagkamatarong, si Jesus nga walay sala. Siya nga balaan, siya nga perpekto, diha nagumikan ang atong pagkamatarong. Sa atong mga igsoon, kanang pagbakak, usa kana kagamay ra kaayo nga sala para kanato, munang pirmi kita kasipyat apan si Jesus gimensyon sa atong gibasa ganiya sa Isaiah nga wala gid siya mosipyat, wala gid siya makasulti og bakak ug bisan unsa na lang nga gamay nga pagbakak, kay siya ang kamatuoran. Lisod pod ang kamatuoran nga sagulan og bakak. Perfect si Jesus mga igsoon. Diha nagumikan ang pagkamatarong nga ibutang sa Dios kung tinud-anay o kinasing-kasing ang atong pagdawat ni Ginoong Hesus. Ang atong pagkamatarong nagikan kang Hesus, siya nga walay sala. Og sa ikaduha nato nga punto, si Hesus ang nabutang nga sad-an. Dili pasabot mga igsoon nga si Kristo nahimo na Hinoong makasasala, kundili siya ang hingpit nga halad alang sa sala. Kay si Ginoong Hesus mga igsoon, bisan pa man didto gihapak sa iya ang tanang ang kinatibuk-an nga kasuko sa Dios, didto gipahungaw apan si Ginoong Hesus mga igsoon nagpabilin siyang perpekto ug balaan. Unang Pedro 1:19, giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Siya lang ang nagpas-an sa tanantang mga sala. Siya ang gipahamtangan sa hukom sa Dios. So, dili kay siya makasala, dili kay siya nahimo na Hinoong sad-an, kundili gipaka makasasala sa Dios. Didto sa cross siya ang bayad. Siya ang kabayaran sa silot imbis kay kita. So nga alang unta kanato Isaiah 53:10, ang Ginoo nagingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya sa dihang gihimo niya
ang iyang kaugalingon ingon nga halad alang sa sala. So makita niya sa unahan, makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siya taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang ubang plano. So gihatag ni Hesus ang hingpit niyang kinabuhi alang sa atong makasasala nga kinabuhi. Hingpit nga kinabuhi ni Ginoong Hesus, perfect nga kinabuhi ni Ginoong Hesus alang sa makasala nga kinabuhi. Giantos niya ang hilabihang kaguol ug kasakit alang sa tanan natong kasalanan sa tanang panahon. Gibayaran niya ang tanan natong utang ngadto sa Dios. So gituman ni Hesus ang hingpit nga hustisya sa Dios. Kay mao man gid kinay gusto sa Dios. Ang Dios gugma apan dili pud siya gusto nga palabyon lang ang sala. Muna mga igsoon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Siya ang moangkon, niangkon ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Siya ang gidakdakan. Sa unang Juan 3:5 nasayod kamo nga miani si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala ug siya walay sala. Unang Pedro 2:24 dito sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kun dili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa mga samad na nga ayo kamo. Dugang pa sa Galacia 3:13, apan gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. So busa mga igsoon, makadawat kita sa pasaylo kung dawato nato ang iyang sakripisyo alang kanato. Kung itugyan ang atong daan nga kinabuhi ngadto kaniya alang sa iyang pagbag-o ug sa walay katapusan nga kinabuhi. So amen mga igsoon, simple nga illustration mga igsoon. Usa ka tawo nga grabe kaputi ang gisuot, siguro gihulom to ikaduha balik sa sunrocks, dayon gidawnihan, humot na kayo mga igsoon. Dayon sa iyang paglakaw, katong panahon na bago lang nihunong ang ulan ug adunay kanang danaw, kanang tubig nga nagpundo sa daplin sa dalan. Og sa dihang dihay mikalit og padagan og kusog nga sakyanan, nagkaligo siya o nagkalapok, nagkabulingit ang iyang gisuot. So mao na ang nahitabo ni Ginoong Hesus mga igsoon. Siya nga hinlo, siya nga puti kayong gisuot, siya nga humot kayo, nakaligo sa lapok tungod sa adunay kusog nga nagpadagan sa sakyanan. Sama nga na ang atong mga sala, siya ang nalasdakan mga igsoon. Sa muna mga igsoon, ang atong pagkamatarong dili gikan nato kundi gikan kang Hesus nga walay mansa sa sala mga igsoon. Si Hesus ang nabutang nga sad-an. Ug ang ikatulo nato nga punto, kitang mga makasasala mahimong walay sala. Sa tumoy nga bahin, sa atong pagkahiusa kaniya sa verse 21, sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So ingani ang simple nga illustration mga igsoon, sama nga ang Dios amahan nga grabe nga sakitan, nasubo, nagbasol nga nganong gihimo niya ang tao. Kay sila grabe ang pagsupil, pagsukol, kanang pong pagsimba nila sa laing Dios usa ka paghagit sa iyang pagkaga-Diyos, sa iyang pagkamahanan. Pwede na niya gamitan niyang gahom para diretso sila mga matay, mahurot. Ug ang uban nakigbatok pa kaniya. Siya nga tinuod nga Dios gibatukan pa sa mga katawhan. Ilang paganing gitamay o gisalikway sa Ginoong Hesus sa iyang pag-anhi. Sa Isaiah 53:3 gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siya mga kagul-anan ug mga pag-antos. Gani walay mo tan-aw kaniya. Wala nato siya tagda og gipagkawalay bili lamang. So bisan ang Dios nasakitan ug labihan ang iyang kasuko, anaa paghapon may patigbabaw ang iyang dakong gugma ug kaluoy mga igsoon. Sama ba nga nagsabot sila ni Ginoong Hesus nga, "Nak, ikaw na lang ang akong kastiguhon be. Kung dili ka mosugot na luoy man kaayo silang tanan. Kay huruton man gyud nako silang silot ug wala gyud mahibilin." Sa ingana ka grabe ang kasuko, kalagot sa Dios Amahan tungod sa
mga kasalanan tungod sa pagsupil, tungod sa paghagit sa mga tao ngadto sa Dios. Kay ang tanan man gyud nakasala, walay bisan usa nga nagbuhat sa matarong. So kung tinawhanon pa, mutubag siguro si Ginoong Hesus, "Panganong ako man pa nga wala man ko'y sala? Di ba tanan ako gihimo para man nga mahimuot ka, para malipay ka. Gituman ako ang tanan nimo nga gisugo." Anak, amahan, pa, sama po dayon nga mitubag ang amahan. Na wala may lain. Wala may lain pamaagi nga mahupay ang akong kasuko, ikaw ra man gyud. So muna mga igsoon, kung si Ginoong Hesus gibuhat niya ang tanan aron lang mahimuot ang amahan, mao nga iyang gibuhat, nga gihalad ang iyang kinabuhi, nagpalansang sa krus, nagantos before siya niabot sa krus, niagi pa siya, grabe nga pag-antos. Ay nato maangkon ang pagkamatarong, ang kapasayloan sa iyang madaugon nga gibuhat didto sa krus. So makita nato diri ang kamaluluyon sa Dios mga igsoon. Sama sa panahon ni Jonas, di ba, sa taga Ninive, dautan kaayo nagkinabuhi ang mga tao dito apan sila gikaluy-an sa Dios mga igsoon. Unang wala gikasuko, wala gikalipay ni Jonas, kay aduna siya gihambin nga kasuko sa mga taga Ninive. Gani sa Jonas 4:1 giingon diri, wala malipay nini si Jonas. Ug nasuko siya, busa nangutana siya sa Ginoo, dili ba giingnan ko na ikaw sa wala pa ako moanhi nga mao gayud kini ang imong buhaton. Mao man gani nga mikagi unta ako ngadto sa Tarsis, nahibalo ako nga ikaw Dios nga maluluy-on, mapailubon ug kanunay ug andam sa pag-usab sa imong laraw. So gipadayag sa Dios ang iyang dakong gugma bisan sa dakong kasaypanan nga nahimo. Dili gid nato masukod ang iyang gugma mga igsoon, kay ang iyang gugma iya man demonstrate, iyang gipakita sa panahon nga kita makasasala pa mga igsoon. Wala siya nagpakita gugma ni adtong mga buutan kundi bisa sa makasasala pa. So malisod sa paghigugma sa makasasala, pero sa Dios iya nang gihimo tungod kay siya maluluyon. Ang atong Dios maluluyon, mapailubon, dili daling masuko ug mahigugmaon. Andam siya sa pag-usab sa mga plano nga pagsilot kung ang tao maghinulsol. So sa Salmo 103:8 ug Salmo 145:8 pareha lang ang mensahe niya, maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo, dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. So verse 9, dili siya magsigig pangasaba, dili mulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Sa verse 10, dili kita niya silutan sumala sa angay kanato, dili kita niya paninglan sumala sa atong mga kalapasan. Sa verse 11, sama sa kahabog sa langit, ibabaw sa yuta, mausab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok ug pagtahod kaniya. Sa verse 12, sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan, mausab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sama sa verse 13, sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. So muna mga igsoon, makabaton kita sa pagamatarong sa Dios. Iyahang nga pagamatarong balaan, walay buling man sa sala, mahimo kitang mga santos. Muna tinuod nga mga santos. Muna gingon sa mga epistle nga gisulat ni Apostol Pablo, gisulatan ko kamo mga santos diha niya na nga lugar. So muna ang mga santos, mga magtotoo ni Ginoong Hesus, nagtuo kaniya sa kinasingkasing o ang pagamatarong sa Dios mao ang gibutang kanila. Sa Roma 3:24, apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. So mahimo kitang, sa verse 25, gihatag siya sa Dios aron pinaagi siyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mga mutuo kaniya. So niining paagihag gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang mapailobon, wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. So tungod ni Ginoong Hesus, tungod sa iyang pag-antos sa krus, kita masantos. Dili ang atong pag-antos mo ay masantos, kundi
Kung nag-antos kita, naglahutay kita tungod sa atong pagtuo sa Dios ug nagbunga kini sa mga maayong buhat ug naggalahutay kita, nag-antos kita para sa kahimayaan sa Dios. So para sa daghan pang mga kalag nga mo ila sa Ginoo mobalik sa Ginoo. So atong illustration niini dugang nga usa ka tawo nga grabe ka bulingon, walay ligo, walay atiman ug sa dihang giatiman siya, giligo siya, gialutan o gibistihan ug puti kayo ang iyang gibiste dayon kato nga bisti nga gikan kaniya, gikan kato niadtong tao nga napisikan sa lapok sa dihang siya nagbaklay sa dalan. So diha nato makita ang pagkakatingalahan nga igsoon kay nahinlo kita tungod kay nahaay nagkabulingit para kanato. Nahinlo kita tungod kay nahaay nagkabulingit para nato. Ug kana walay lain kundi si Ginoong Hesus mga igsoon. Siya ang nagbuhat kanato niana ug dili ta angay nga magduha-duha, dili kita angay nga mo question sa atong kaugalingon or moingon ta nga kana bang tao ba nga dili pa nimo mapasaylo ang imong kaugalingon kana mga igsoon. Kaya pasayloon sa Ginoo ang atong mga sala kung humana na nato gitugyan gipangayo ang pasaylo sa Dios ang atong mga sala tinud-anay kinasing-kasing ang Dios mudawat niana og ingon ang iyang saad di ba ang iyang saad apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala siya nga matarong ug matinud-anon siyang saad ug pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug hinlo sa tanan natong mga kalapasan kasi siya matinud-anon sa iyang mga saad sa atong pagdasig mga igsoon ni kagabion sa atong pagkahuyang ug sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala mga igsoon pagdasig nga padayon lang yun nato isurrender sa Ginoo ang tanan kay siya maluluyon, siya mahigugmaon ug madaugon ug klaro nga ang mensahe nga iyang giingon kanato karong gabion na nakita iya mang himuong matarong nga dili gikan kanato kay mopakyas man ta matarong nga siya gayud ang naghulma siya gayud ang nagbuhat siya gayud ang nag-andam pagkamatarong nga Dios nun pagkamatarong nga gikan kaniya pagkamatarong nga muliwat gayud kita kang Ginoong Hesus sa umaabot so padayon lang ginato ug maron kana nga kinaiya diha sa pag-ampo diha ra gyud sa pag-ampo ta magdaog mga igsoon kay walay lain nga pamaagi sa pag-ugmad ni ana nga pagkamatarong nga gusto ihulma sa Dios kanato gibutang na niya kanato pero iyang gusto nga ato kanang kaluton ato kanang i-work out ang naa sa sulod nga iyang gibuhat sa atong mga kinabuhi tungod sa atong pagtuo mga igsoon sa atong panapos mga igsoon balik ko nako dito ra gyapon nato gikuha sa atong title ug sa atong mga punto ang atong pagkamatarong nagikan kang Hesus nga walay sala siya ang nahimong sad-an aron kitang mga makasala mahimong walay sala atubangan sa Dios so dili ba kita magpasalamat og dako niana mga igsoon dili ba kita mo adto sa pagsimba kanunay sa Ginoo magpasalamat kaniya kanunay ug aron matabunan ang atong mga negative nga mga panghuna-una nga luoy kay ko ingani akong sitwasyon atong tan-awon atong tutukan unsa ang pinakabahandi nga gihatag sa Dios kanato nga mao ang pagkamatarong nga lisod mabayran lisod mahimo sa uban 1 John 3:6 busa ang tanan nga naa kang Kristo dili na magpakasala apan ang magpadayon sa pagpakasala wala makakita o magkaila kaniya dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan mao na mga igsoon padayon lang nato og maron diha
sa pag-ampo pagkamatarong sa Dios nga iyang gibutang sa atong sulod, mugawas ka na pinaagi sa tabang sa balaang espiritu nga mo'y magpahinumdum ka nato sa panahon sa paghinagbo nato sa mga tentasyon sa atong kinabuhi mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong ug ang Dios mamuhat niadto magampo kita. Among amahan nga labing gamahanan Ginoo, salamat sa imong pagpaabot na usab paglampas sa imong pagkamaayo sa imong dakong gugma sa imong kamaluluyon kanamo Ginoo. Salamat nga ang among pagkamatarong dili gikan namo dili sa among paningkamot kundi ikaw gayud imo pagayod kini nga hulma Ginoo ang among gusto nga mao imong makita sa among mga kinabuhi. Tabangi kami Lord unsa man ang among mga kahuyangon diha kanimo lang gyud kami bulig-on sa among mga pagkinabuhi himo Ginoo mo dan-ag kami sa among mga pamilya asa man kami nimo nahimutang sa among trabahoan mo dan-ag mahimo gid kaming pinasahi ug ang mudaghan pa ang moila kanimo tungod sa mga kinabuhi nga imong giusab ang imong pagkamatarong nga imong gibutang kanamo Ginoo. Nalaygon ka o Dios sa tanan ug kanimo lamang namo ibalik walay lain ang tanang pasalamat pasidungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.